Nobyembre 25, giablihan ika-31st founding anniversary ug 21st Monato Festival sa Capitol Ground sa Alabel, Sarangani Province. Dinhi gipasundayag ang lain-laing kultura sa probinsya nga nagkahiusa ang lain-laing tribo. Makita sa Capitol Ground ang mga cottages sa 7 ka mga lungsod sa probinsya nga gipang-display ang mga local delicacies, handmade crafts ug uban tatak lokal nga produkto na ay Moro houses nga nagpakita sa kultura ug tradisyon sa Muslim. Wala sa magpaulahi ang mga miyembro sa tribo sa Tagakaulo, Tibuli ug Blaan kay gi-exhibit sab nila ang mga produkto nga gama sa beads ug hand-woven crafts. Kagahapon, Nobyembre 27, gipasundayag sa Moro community ang ilang unique nga kultura pinaagi sa Kabpaparagiya Moro Day kon selebrasyon sa paghinigalaay. Dungan sab kini sa selebrasyon sa ika-21st Monato Festival nga gisaulog ang cultural heritage sa probinsya nga nagpakita sa gigikanan sa mga tao hilabi na ang pagkadiskubre sa mga burial jars nga gituhang gisugdan niadtong 500 BC hangtod 225 AD. Karong adlaw, Nobyembre 28, gideklarang special non-working holiday sa Sarangani Province nga katapusang adlaw sa selebrasyon. Subay sa report sa kapulisan, gideklara nilang malampuson ang pagsaulog sa Foundation Anniversary ug Monato Festival nga walay natalang krimen. Gipangunahan ni Governor Rogelio Pacquiao ang selebrasyon.